Actually, sa tinuod, naluoy ka ako sa nga ni Adinhi. Nga naluoy ka ako kay, siyempre, ang history, ang mga standard references tungod lang sa ilang pagtuo sa usa ka tawo, ilahan ng gibalibag ang kamatuuran. Yan na lang tamang eskwilaan na, o gingon anak man galing, di ba? Sa eskwilahan, na ate mga standard references nga nakabutang, nga para gisulat, kay para tudluan ta og tama, kaya na may mga ebidensya. Pero sa karon na kahaponon, gikan sa pagsugod hangtod karon, never bisag usa ka buok panid nagipresentar nilang ebidensya nga ang Iglesia Katolika dili gitukod ni Kristo, wa gyud sila'y nahatag. Ingon pa nila, natukod ang Katoliko 1099, unya sa ilahang tawag ining basahon na anang Romano Katoliko 321. Unsa man rin ang pagtawag ang pag-reconcile? Ingon pa nila namatay na si Kristo 30. Na ang simbahan Katoliko 33 AD. So nagpasabot implied ni angkon siya nito o sila nga natukod ang Iglesia Katolika 33 dili 1099. Mga higalag, mga igsuon, katang gipangbasa nila Inquisition. Actually, kuan na to tawag anang muraog kadaot to nga naasulod sa simbahang Katolika. Pero wala nagpasabot nga nawala na ang pagkatinuod sa simbahang Katolika kay naa si membrong mga daot. Tanawa sa 12 ka mga apostoles. Kung sundo nato ang unahuna sa itong mga higalang Sabadista, kay na ay daot ang Iglesia Katolika, dili na naiyan ni Kristo. Ang 12 ka mga apostoles tayo Judas o sa kabuok. Ang buot bang ipasabot na himong daot na ang 11 tungod kay na ay daot o sa kabuok. It is a fallacy of composition. Tanawa ganin na si pastor, ang iyang mga kauban, mukhang tawag anang, di na sila kakuan kang pastor, magwa na sila isalig kang pastor, kaya mag-apil-apil na. So kana timaan og timailhan nga bangkarote, nabungkag, og wa gyud mahitabo nga nakabarog ang argumentong pagsupak sa atong mga higala nga gikan sa Seventh-day Adventist Church. Mga higalag, mga igso, manguli man ta karon sa tag sa ka mga balay. Atong una-hunaon, mga higalag, mga igsoon, kay basta mapildi bitaw, daghan kaayog tawag anang pasanginlan, moderator bias, ang time bias, daghan nagigpasanginlan. Nga naman, parot naman ni ining debate. Parot! 2 minutes. Last 2 minutes. Kay parot naman, pag parot naman, so ang boti pasabot, mauna, nakanagiingon nila nga, pag ang Sabadista nagigipit, sa moderator na bias raw kumakapit. Mana mga higalag, mga igsuon, kaluyan intaw nato ang atong kaugalingon. Nga naman, tungod kay tanawa na gud si pastor, nagsupak-supak, kabisag usa ka panid, wa gyud gihatag intawong ebidensya. Di ba? Wa gyud gihatag intawon, maluoy ta ba? Ganina, gipangutan na nato si pastor, nagkabunga-bunga gyud intawon, natayma pa nato, tut, sus Ginoo ko intawon, oy. Pati tawag inang sa rule sa saktong reglamentos debate, wa gyud intawon. Jesus Ginoo ko intawon. Maluoy sa tong kaugalingon. Sa mga higalag, mga igsuon kamo, pag uli niyo sa mga balay, pangutan-an ninyo yung kaugalingon, nakahatag bag ebidensya sa pastor? Wala. Nakabasa ba si pastor nga ang Iglesia Katolika dili gitukod ni Kristo? Wala. Nakabasa ba ang Katoliko nga ang Iglesia Katolika gitukod ni Kristo? Yes. Nabasa ba sa Biblia? Yes. Nabasa ba sa referensya? Yes. Nga pagkahuman di nimo tuuhan? Mo na giingon ni Senyor Santiago, St. James chapter 5. Ingon pa niya si bisan kinsa nga nasayod nas kamatuoran o niya magdumili sa pagdawat ni ining maong kamatuoran, it is a sin of omission. Sala sa wala pagbuhat sa angay nga buhaton. Yod-yuron yod mo sa impierno ana, sumala sa inyong libro. Daghang salamat og maayong hapon kaninyong tanan.